Mutuo pa ba ka nga moasenso mo maayo pang imong kahimtang sa musunod nga tuig dong irin? Ay, Ginoo ko. Sa presenting sitwasyon karon day? Yes. Naglaom pa ba kang moasenso pa ka? Ako, bagay, naaman ang atong pagpaningkamot day. Pero, kining atong pagpaningkamot day, magdepende magudpod ni day, unya, ug unsa pod ang kanabitang pagdala pod sa ato ang kining ang panggoberno. Okay. Kay, kining ato magkakasama ang pagpuyo, magagad-agad ra ba po ni sa kahimtang sa atong ekonomiya day, Maisel. Okay. Sa atong presidente karon nga sige away-away ng atong mga leaders nation. Tanaw nimo. Murag apektado gyapon day, murag malabo gyapon day. Malabo hapit na eleksyon no? Kana mingon, hapit. Kana mingon nga, ay taas atong gross domestic product. Pero ang problema day Maisel kanang giingon nga pagtaas ang kanang pinakaubos, kanang pinakayano day. Nagdagang taban ba na? So questionable. Mo na mingon ta nga pila to ka buwan day? 12 months. 12 months? Or a year. Ambot lang. Basig mo sambot day nga di na maklaro ni kabus sa 12 months. Kung say, ato ba nga na ato ang Brit day? Maong yun. Grabe na po. Asa dito Brit? Asa ba ito ba ganda? Kaya wala tayo kapalit Brit. Awon saboy. Pwede ba ita day? Pwede na ka nang kung anak ka nang humok na kayo. Kaya nagsuot ni Mamurag wala kay gisuot ka underwear. Simbolos ka ba doon day? Simbolo sa revolusyon. Ay, mga kasama, ito na ikataon na itong kapobre in town nung inin. Kay ang social weather stations, kung SWS, naghimo silang survey. Gihimo nila ni March, mao lang nangutan namin ni dong irin. March 21 to 25, sa 1,500 ka mga Pinoy dong irin. Mo to, same question. Yes, day. Mutuo ba ka? Nga mo asenso pa, mo alibyo pa imong kahimtang. Basin usa sila day nga na survey. Basin ay mga naminaw ron. Basin usa mo sa mga napangutana sa SWS. Okay, interesting ang result. Kay di ba 44% niingon dong irin nga sila nagtuo sila na moasenso daw pa ang ilang kinabuhi. Kunya another 44 pod niingon dong irin nga magpabili na daw gihapon kung unsay naaron. Unya ang 7% mga kasama niingon nga mo kuan daw mo samot daw ka lawlaw ang brief. Wala ilahangon. So asa mo dire? Asa mo? Asa man ta dire mga kasama.